Maayong hapon mga kaigsunan, basig kabubuhat sa kaiglesiyahan sa bisan asang suok sa tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa gayon nga kita-gitagana sab sa Ginoo gayon nga maka live kita ining palis mga igsuon sa bisan sa mubo lang nga mga panahon makahatag kita og mensahe, pagpahinumdom, pagligon o pagdasig sa katawhan sa Dios. Bago pa lang mga kaigsunan na human ang atong Sunday service. Salamat sa Ginoo, successful, malampuson kaayo ang atong gihimong serbisyo para sa Ginoo. Salamat nga na-relieve na usab, na-ligon, na-recharge ang alagad sa Dios ug ang katawhan sa Dios. So mga igsoon, magkatagtag gamay pagpamalandong, no? Ang pulong sa Dios mga kaigsuunan nga akong pagabasahon diha sa